Kaniadtong Agosto 30, 2022, opisyal nang gideklarar ang parokya sa Santa Rosa de Lima sa munisipyo sa Daan Bantayan, isip 11 Archdiocesan Shrine sa Pilipinas nga gipahinungod kang St. Rose of Lima. Karong tuiga, ang simbahan nagtimaan sa ika-164 nga tuig nga kasumaran sukad nga kini gitukod kaniadtong 1858. Dinhi sa Cebu, aduna lamang duha ka mga parokya nga nagdala sa ngalan ni Santa Rosa de Lima isip patrona. Kini nahimutang sa lungsod sa Alcoy ug Daan Bantayan. Matod sa Cora Paroko ni ini nga si Reverend Father Remilo Talaugon, mi-apply ang ilang parokya nga mahimong Archdiocesan Shrine kaniadtong 2021 ug kini naaprubahan karong tuiga. Dako na tong dumog kana nga taga Daan Bantayan. Di lang kay dinhi Subo nga nahimo siya Archdiocesan Shrine aban sa tibuok Pilipinas matod pa sa CBCP mao ni una nga Archdiocesan Shrine ni Santa Rosa de Lima. Dungog kayo natong taga Daan Bantayan. Subay sa deklarasyon, miingon si Father Talaugon nga nagtukod sila og kapilya ni Santa Rosa de Lima kung asa gipahiluna ang milagroso ug labing karaan nga imahen sa parokya. Ang kapilya nahimong usa ka heritage landmark alang sa reliyosong panagduaw ug sentro sa debosyon. Gisaysay ni Father Talaugon nga makapadugang o makapadasig ni sa pagtuo sa mga parokyano hangtod sa patrona, dili lang sa mga kandayanon, apan usab sa mga silingan nga mga kalungsuran. We'll be expecting a lot of pilgrims humani ini atong celebration sa 30. Daghan na mga pilgrims nga moari nga magpadayak sa ilang pagtuo sa atong mahal nga patrona. Nagpasalamat ang Cora Paroko sa mga kandayanon sa suporta nga ilang gitanyag samtang gihangyo usab niya nga padayong suportaan ang simbahan nga nahimong garbo sa mga kandayanon. Si Daan Bantayan Mayor San Shimura nagpasalamat usab sa mga kandayanon sa ilang pagtinabangay sa pagtabang sa simbahan nga mao'y nagbutang sa Daan Bantayan sa mapa sa lokal sa reliyosong turismo. Then I'm very happy for the unity nga gipakita sa tuang mga katawhan sa Daan Bantayan. The people of Daan Bantayan showed to the world, to the Philippines, to province of Cebu, that even despite the pandemic, we are helping each other, especially for our church, para dugang panato nga, shall we say, religious tourism here in Daan Bantayan. And this is another place to showcase our areas, especially there is ato ang lungsod. And I'm very happy and proud to our parish priest and of course our parishioners here in Daan Bantayan.